Kabkaban Festival 2018 sa Dakbayan sa Karkar nagmalampuson. Kundiin mga kapuso na po ka mga contingents ang nagtigi. Ato kining sayran mga kapuso, pinaagi ni ining report. Unang nagtigi sa street dancing ang napo ka mga contingents gikan sa nagkalain-laing eskwelahan sa tinuig nga Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Karkar. Lain-laing tema ang ilang gipakita nga gipahinungod kang St. Catherine. Ilang gisubay ang dan paingon sa bag-ong City Hall sa Dakbayan. Lingaw sab kaayo ang mga tao nga nananaw, kilid sa dan ug misuporta sa ilang contingent. Nahimong mananaog sa street dancing ug best in costume ang Maximino Noel National High School. Samtang best in andas ang Roberto E. Sato Memorial National High School. Best in audio van ang Ocania National High School. Sa Ritual Showdown, nahimong second runner-up ang Roberto E. Sato Memorial National High School. First runner-up usab ang Liboron National High School. Ug nahimong kampiyon ang Maximino Noel National High School. Mapasalamaton si Mayor Nisi Apura tungod kay nahimong malampuson ang Kabkaban Festival 2018. Matud niya, nagkanindot ang performances sa matag contingents matag tuig. Muabot sa 130,000 ang gitagana nga budget sa matag contingent nga gitabang sa Dakbayan. Successful kayo no para buyag so far niya ni cooperate pod ang kanang panahon nya ako walang maistorya no nga pasalamat lang ko no sa tanan nga mga karkaranon o mga bisita o nya labi na no sa ni cooperate gyud nga nakatampo alang sa kalampusan sa mao nga Kabkaban Festival 2018. Uban ni Demi Hernani, Nico Sireno, Balitang Bisdak.